panabandingan sa giyang kaya makapunta oras pakambarakat ng Allah na sa mga pida po man na giyang kaya Eid agus sa mga pida dadabiatan. Pamito ako panayakan diya kung kata na sibja sa Bandawi kata korona sa Pantar. Di ta bumati kasarati ka na nyebati akan so bandingan akan pedakan sumurit na lumalakaw to na pinitan ng sumiyong. Namalokot yung ratu jatarap na may alpas kami kasi kami siguro di pa sa mga dudul. Tidak kan nabi ni Pantar. Siguro na mga di-inuit. Ustaz di kuan man beli Allahu Akbar beli bisay. Napigay na surah sa dulu luhur din beli din na tawro. Salamat terkan mo balas sama da kalama pesa kaya paka tigriyo balas sama da kalama pia tariman kan ya Allah. Tariman kan ya Allah. Baka panagnyarkan sa mga amal yung pipi amay kalungan na mauri kadua na siya kapit niya kung sa marantaw na isang mambunelit kaya pakapagpuli ng alas 9 na bitiaray na kaman ako rubusa alas 9 kasunga ko siya sa rakiwaya na ito na isunta subhanallah na limang makaman na sumangataw natigilan na ustad na may tanong sa alas 9 tingin Allah Akbar may kapiyapan taribit ito Allahu Akbar alhamdulillah anak ito ada mereka nabandingan na yung sa mga kukumanuid. Pagkabaga niron, ano din tanong, yung kaya agama tanagong Islam na talawa Eid. At sige pa na sa kusolda sa rago. Dinan sa tigita no Eidul Fitr, ako sa tigita na bukas sa puasa. Ako Eidul Adha, bukas sa Ridaya. Ikatalo yung kaya kapapantagan naman ito dito tanuron, isa pa tanuron sa kapipiyang ginawa. Ikatlo na su'id usbu'i. Mana Eid, adimang pripiripit, siko, suld apito waginan so, lima. Naginan so, ilawa Eid no ang mga Muslim. Eidul Fitr, Eidul Adha, Abu Eid, al-usbu'i, aginan so Eidul Jum'ah. Na pwede sa mga masa apatot ko Muslim at sila-silaan yan. Kapalinan siko kalakyan siko Allah. Pituro Allah, dhalika wa may yu'addim sya'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Tigo Allah, asad sa tao adinya ni sila-silaan. So mga sya'airullah, mga pakaradyan o agama Allah, pakaradyan o Allah, o di na agama agama Islam fa innaha min taqwa al-qulub, na palinan siko kalakyan siko Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalan tanong sa mga gagaan, agyan kaya mga galubok. Ang mapiyak galubokan sa diya kapakataling mo mga Eid. Panin tayo sa pitan mo alam ko na mapipiya. Pagkabaga niron, at tabakiru lis-salah. Kapangabalaga sa kapsimbayan nga sa Eid, ang lagi din sa fitra gusto, adha, aginan sa katiro Allah, tastabiqu al-khairat. Uyok-uyok ano tigo Allah si kumanga pipiya. Napad sa mga pipiya din, uyok-uyok tanong, nagyang kaya kapangabalaga tanong sa kasimbayang tanong sa dua Eid, at yung kaya alungan na, diya maan. Ikadua, mapesuan sa giyang kaya kapakataling umaid na sukapigo. Aliagot isalo kabla al-khuruj ila salat. Mana, sudah nga panakasong sa simbayang antano sa Eid, ang takadimaat, na yasunab, simbayang pigo ka doon. Fakad thabatan ibn Umar, radiyallahu anhuma, annahu kana yagtasilu yawm al-Eid kabla khuruj ila al-musalla. Isa sa may panutulo na si Ibn Umar, radiyallahu anhuma, di pa sindi pigo unaan o kasungyan sa Eid. وذكر النووي رحمه الله اتفاق العلماء على استحباب الاتصال لصلاة العيد. Binatul Nabi Nawawi rahimahullah amiyay sa isa sa mga ulama amapia sukapigu sunnat sukapigu siku kasuka sa Eid. Ikatlo na siku kasuka sa Eidul Fitr buka sa puasa na sunat na kang kapasin pita ka sa diyan kaya kapapadilaman raktano Eidul Adha na iya so naroon na makapasad ka ng sumbayan. Ay tanong, kapita. An Buraydata ibn Hasayb al-Aslami radiyallahu anhu annahu qala anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana la yakhruju yawm al-fitr hatta yakul wa kana la yakulu yawm an-nahr hatta yarji' rawahu asy-Shaykhani rahimahumullah. Binatul Burayda radiyallahu anhu at ina sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na tingin na simbayang sa fitar na kenda dipiliyo sa walay naman sa di pasin makapita na may tingin mamuka Idul Adha na inatigin ka na makapon sa sambayan. Ikapat na sukasong sa simbayangan sa Eid na saka naplalakaw ka.
Kenapa kak? Pagida. Kenapa ka pagida sa Inmax? Ha? Kenapa? Inmax. Xmax. Masa mga pada branded? Aklek. Kami kau tidak nakikilig. Dulu na kami. Lang mo na installment. Hypor ka din na. Aya sunat na. Lalakaw ka. Apya subay. Aya sunat na. Ay panubatrat. Aya sunat na. Lalakaw ka. An Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu qala min as-sunnati an takhruja ila al-eid mashiyan wa an ta'kula shay'an qabla an takhruj. Ina Sufyan bin Ali radiyallahu ta'ala anhu atiginati na sunnah. Nasuka sa Eid na lalakaw ka. Nati na sunat pa na kung kadaan. Buka bu sumong sa simbayang mantanong sa buka sa rilaya rawahu Ibn Majah rahimahullah. Ikalima sunat asuan na akapdidaan na kasulalan ka. Siya ko kaya sa karo o gusto kaya pa ka bato ka. Pagi ng Sufyan bin Jabir radiyallahu anhu, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza kana yawm Eid khalafa at-tariq. Yan utul rawahu al-Imam al-Bukhari rahimahullah. Pero tu Jabir radiyallahu anhu, aso tigin sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na igira tigin na Eid, mana fitr ag adha, na di niya di pa kabidaan so lalan. Maana okay pasimbayan sa Eid na may kaakuan, na may kasungor marukaw kit sa unahan. May kambali nga nasikaw kit sa likod. Di na ni sunat. Tigo mga ulama, ayaw ko na sabab pro, ada alo yaw Nabi sallallahu alaihi wasallam, anto na sabab. Ino to biya kambida. Okay, namin abnar sa mga ulama, rahimahumullah, ato na sabab, ay pagani ko na sabab, na ito ko na doon ko nalalan, alaw ko nakapsak si amay kalungan na mori. Asa na misimbo yung asa, Eid. Ikadua, sabab ko, naan ko may layo mga tao, agi na misimbo yung tanong sa Eid. Akada ka lang misimbo yung Muslim. Ikanam, nasuka pa na kabir si ko alungan na, Eid ginasuka pero Allah, walitukmilul iddata walitukabbiru ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Tigo Allah walitukabbiru winakbiran yuso Allah subhanahu wa ta'ala. Natunay kapag puno ka pa nakbir, si ko Eidu al-Fitr, yabtadi'u min al-laylatil Eid ila nilukaiman ni salat Eid. So katukawin tanuron, mapita na Eid na si ko Maghrib, nataman sa maka, tinagso, pumusiat, nagito'y oras sa, kapanakbir. Siya na si ko Eidul Fitr. Siya man si ko Eidul Adha, na doon na nakapanakbir. Takbirun mutlaq, ago takbirun muqayyad. Maanaran ko makapanakbir, ago tutandu na kapanakbir. Na ipaganero na so kapanakbir, arang ko mutlaq. Nani kapagpunanan, ay ni kapakasul. O pagay na ya sa pulugoy sa Dul Hijjah. Na iman to na ikapira gawi sa Dul Hijjah ika, pito. Hindi ka pa kasuliin kung ano nga na? Ano nga na? Dimaat. Na ko Maghrib, ang mapita na dimaat, namiyag po din suka pa nakbir. Gina so takbiron, tigtan ang mutlak. Maana, rangkom, dito tandu na, kana oras. Na hindi ka kapasadiyan, naroon pagpuun. Na, ay kapagpuun yan na, hindi kapagpuun yan na kapasadiyan na, may din ka, ikasapulo agu telo. Ikasapulo agu telo din ikasapulo sa diyang kaya Dhul Hijjah. Kakata na po insyaAllah. Amya panutup po na si Ibn Umar. Agu si Abu Hurairah radiyallahu anhuma. Napiliw siran sa padil. Nadisiran di manakbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Malagit sudwa suka panakbir agu maka talatika Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Agut kapakay pa naman ka, talatika Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kullu jaiz. Langon to kapakay. Na dito bib semua nilang sapa dia na penakbir siran. Na tunay paswa wayukabbiru nasu ma'ahum. Na takbir mamu sumangatau, kami akan kabir sumangatau amasa ini akan panakbir. Nagi as-sunnah na matayaya. Sin sa interwa dunia. Dagay de penakbir. Eno ka disun sapa dia na panakbir ka. Ya betul. Tunay ni bata na jihad. Ha? Naman to minggu lo ya susunod Nabi Nabi akan sa kata niya kalala arata. Ginaw, may ako may matusunod di salan na sa salakawan.
Tinak na ba hindi mga Muslim? Kato ni Dagdag nakbir. Allahu Akbar. Napaka-andag-dag lang iso ka pa nakbir yo. Siya kung mga mama, napin ka nagkatago. Sa masjid, sa lalan, api ang ka nagkatago. Pakatanugan niyo pa. Siya kung mga babae na patuturkan na so, kasi sikrito ni Siko, lagami. Ugay na iglesia si kaman sa walay niyo na. Pakatanugan nga si kabu sa surga, walay niyo. Uyang tanong. Agi sunatun Nabi sallallahu alaihi wasallam na gitakbir mo lakatig tano nataman din siko ikasapulo agutlo gawi. Naam, jazakallahu khair. Ikasapulo agutlo gawi sa Idul Hijjah ibarat na dai amay ka akad ikasapulo gawi isa na alungan na Isnin. Ikasapulo gudu na alungan na Salasa. Ikasapulo agutlo na alungan na Arbia. Nasagi tuwa ikasapulo agutlo siko 8 na siko Arbio. Na di pen sumulso Maghrib. Na santa man suka panakbir. Ada tatenduno na oras. Ay ni kapag bangiron sagi to alungan na Arbia a Maghrib na may pasad suka panakbir. Ya pasad so kapanakbir, kami apasad so oras sa kapanakbir. Lagi na so tidik tano takbiron mutlak. Ada tertentu na oras. Nasita naman sa kedua. At takbiral muqayyad. So tertentu na kapanakbir oras. Naginan so makapasad tano sembayang. Makapasad tano sembayang. Na dua na kaklas yung mga tao. Suminay kadi aguda nekadi. So sa tanoron pasin, ada makap nekadi. Nanti kapagpunian sidin siko subu a Arafah. Subu a Arafah. Nanto na sugawi so Arafah, iman to aragun alungan na Sabto. Na makasimbayang tano sa subu asa katano dap na nekadi, ang mga miskin now. Pakatamo kong tano Allah. Na amay ka makasimbayang tano sa subu gawi Arafah a Sabto na pagpundun sa tatandu na to na kapan nakdira tatanduon. Maana ay ni kapakasalam tano. Assalamualaikum warahmatullah. Nagpagpunta no din. Manakbir sa makaduan ta kamakatlong nga marite. Maana ada kapan makapagpunta sa astagfirullah na to na. Takbir kad na kanaba kanung ngarangan na. Nabagi sunag yung mga maskitan ng mga pabibida. Ay na na so imam. Nato makbir si imam lang ringan nila mo. Allah nakuros pan. Allahu akbar Allah. Pagarin taw. Mga Sofia ya, mga taga Turkey. Di umanisan na penakbir kena bakano banda. Bakano banda ya syairah subhanallah. Kata ya, dia darwa ka ababay. Nya kauman sa ingidaran. Piagpunan iran sa iran piagpunan. Sa una na malabang ni ngaran niya to ingid. Kuno to? Balabagan, yag po sila sa balabagan. Mga wawaraw sa dusa. Nakataya. Ano man to? Ano ka naman to? Suwing katabat choy. Ano sun? Sa mulundu. Ilaman at tepak yan. Di kita ba balabagan na may tomato na susag yung mga ingat sa sikan district. Tumipak. Na mulundu. Allahu Akbar. Dindarwa ka sa Maguindanao sa Cotabato. Pagpugtan niya si Kumurkaian. Taufikan wala yung mga datutan sa bar. Amaar na ginagyakan darwa ka. Ato ni kabeta naman, COVID 2024. Siege 2025. Kada tanon karga Alam kong tanong ka tayo, tanong matitiuba, kagaya nga kada sa tanong. Napukutan sa mga Maguindanao. Mata niya maranaw ko darwa ka. Miya puno-puno tanong, miya bilsa-bilsa tanong na kan darwa ka. Saya sarang na, pag-imbay tanong sa mga Maguindanao. Pag-import ka pa sa dusa. Napaka-punsir ng kapan. Di si sambaya, agi mga maranaw, tabi-tabi. Napaka-punsir na ka. Sir ka na po sabayo, nakataniwa yan. Dataw sa mga masjid, kasi mini puno-puno sa ito aperian. Gede-gede mo. Agi kandarwa, kapya sa Ramadan. Na mabubala-bala, balo marawi, susunod na 5 taon, buta. Buno na yung nakuntan walong paagin na yaran, no? Sa kapan yung dudusatan, no? Nakakap o mga simbatan. Mata na malutan no telde sa ditano ligan dusa nakatayak man. Pangminta maarnagin na nakandarwa kay ran sa mulundu.
Kau di na naman aram na matangap, tulo-tulo ng belo ya sunna. Ang maningit naman lagi na ito na isunyan na mo. Ito na may isunyan. Taging literal niyan. Abay ang mga tago sa mga ingitin na mga pipiataw, tabi-tabi ay nakadaklan sa mga ingitin na mga darwaka. Na tabi-tabi, huwag niyo pan pag-ilaya, na pan mga tatamok sa doon sa agama. Oh, ay kabugta din sa tamok ng tawa. So magagama, takada-agaman yan. Di-agaman yan. Naman lagi na kalo, anajima ka na, talawang tanong yan natabad choy. Kakakunsiyang tanong. Miyan nagmamugay sa bala, ingad. Tunay niya, suwa. Nada ka na makadin sa mga multa, kakainip yakap multa na naging darwa ka. Mataan. Na mata nga, imported na doon sa kakinom sa kutabato. Mataan niyo ka. Allahu Akbar. Inidestan mo Allah sa kiyang kaya mga tao. Ang mga darwa ka. Ya Allah, Allahumma in kunta tu'adibuhum, fahfadna min adabihim. Ya Allah, siksan kagi mga tao na iligas kami kong kaangkas kami sa mga dusayran. Allahu Akbar. Kataludan ka no, igiram niya ko masuk tiyo Allah na na. Rangkong. Bani niya kalipat eh. Ino ka na makatotolik at kung siyempre ka na mabu, Buddha. Nabamis ka na totolika. Apya ka nusan niya mabibigta. Apya ka nusan lumikas. Apya ka nusan mingdarwa ka. Apya ka nusan kumyan sa bubuy. Apya ka namin sa mga pakaburug. Ayawin da ka namin na mau makanwat tiyo na may rags kami ron. Pagkira naman, ito sa dimunta ka. Nasa kung sabi na di kusir ka. Maumatan mo rin. Siram mo. Siram mo. Na, katan so di ka di kusir. Natay ka no ron. Nari mga tanong, ano siya di sana. Hindi, isa tanong na linugin. Ha? Minay niyo marawi, bumya ka ligtas sa mga masiita. Yung mga ligtas sa mga walay wallah, nasa ka, kung nakakiwalay, walay syaitan. Nasa kayo ka ligtas. Ino tanong ko kagi mga baragusa, kamo masaya tiuba, na isa ka pa na, tayo ba? Piya ka na lagi mabubutag tino mga pranaw, ang mga ka sa city limit na matang wala lang, piya ka bunga-bunga la music. Na music pa na yung tatabatsoy, ang puso ko, lang natango piyapan sa ide. Now, makaton kung subarm sa singer natango piyapan Pumlin. Makinig din sa bang?